Police nga destino sa Police Regional Office sa Cordillera Region nakalingkawa sa pagbabanhig kaniya sa may Mar Beach, Marigondon kagahapon sa buntag. Apan usa ka tricycle driver ug laing 75 anyos nga babae ang napagan. Padayong gisuta karon sa kapulisan ang anggulo sa maong panghitabo. Siluan Leron Dinas sa report. Tapsing lang sa ulo ang nahiaguman ni Police Senior Master Sergeant Artemio Tumakay III dihang gibanhigan siya kagahapon sa upat ka wa mailhing mga lalaki. Gihulagway sa mga saksi nga daw sama sa eksena sa pelikula ang nahitabo alas 9 kagahapon sa buntag sa may Mar Beach, Barangay Marigondon. Matud sa mga nakasaksi, naglakaw gikan dintong dapita si Tumakay samtang ang upat ka mga mamumuno gikatahong nagpark sa ilahang sakyanan dinhing dapita. Dihang natungod-tungod na si Tumakay dinhi gikatahong nanganaog ang upat ka mga lalaki o gitabangan siya pagpusil. Duol lang ang distansya sa mga namusil apan gikatahong wa maigo si Tumakay. Wagi maigo. Grabe, unsa gyud ang ano kaigo. Lagi. Nga unsa kay etika, nagdabo ka tayo anting ano maginaigo. Naigo sa mga bala ang auto sa igsuon ni Tumakay III nga nakapark niadtong higayuna ug maoy nagsilbi niyang cover batok sa mga namanhig. Naigo sa Wang Bitii si Ranel Caballes, 41 anyos, tricycle driver nga nagduwa og dama samtang gahuwat og mga pasahero. Pag buto-buto nanaga na lang mi. Kibog naigo kung sana dia kay sa kakuyaw lagi na ko lagi. Nakadagan pa si Tumakay paingon sa pribadong luna ug nakapasalipod sa guardhouse ug sa mga kahoy sa dapit. Atol sa nahitabong pagpamusil, gikatahong nakapasalipod pa ni ining neem tree si Tumakay gani dayag ang mga agi sa bala sa punuan ni ining maong kahoy. Taod-taod ang nahitabong pagpamusil ug nakadagan pa si Tumakay palayo agi sa tindahan ni Nang Lucrecia. Sa nahitabong ginukdanay, naiguusab sa may pulsuhan si Lucrecia Humawas, 75 anyos, nga mitago sa iyang tindahan ni adtong higayuna. Dito bang to ko sa ilawom sir, ano yung naigo na yung taong ko, oy. Umuto nga, ni, pa, saka na lang po ko sa ambulansya dito sa Karahay. Ang ito, gi-extra yan, gasto, ibog mga 2,000 kapin. Sa telephone interview, gibutyag sa hepe sa Station 4, Police Captain Percival Miasco, nga padayon pa nilang gisubay ang motibo sa pagpamanhig. Ang iyang giingon nga lagi ka nang iambusa siya. Iambusa mingon nga nasa kontra. Katapusang na destino si Tumakay III, isip sakop sa IDSOT sa Mabolo Police Station sa wala pang mabalhin sa Police Regional Office sa Cordillera sa hinapos nga bahin sa 2016. Sa telephone interview, nagduda si Tumakay nga kalambigitan sa trabaho ang pagpamanhig kaniya. As in, sa illegal nga droga o kinsa ka ang ako ang nalitsan sa panahon nga na destino pa ko diri. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.